Naasa day sige mo di ay. Nag-absent oy 4 days pa tuloy maka-eskwela kay sakit kayo iyang ngipon. Nagiibtan dahito siya di ay. O giibtan sa doktor kay kanang kusog man kay sa mukha og chocolate nasuksukan ang iyang bangag sa ngipon nadaot. Na magdula unta mig plastic ko. Magdula ta ninyo ane. Nagipalitan ko sa kong mama og papa og plastic ko. Daghan kaayo. Nampo ko ako ang stick ko diri o daghan kayo kinabid na o pinalit po na ako kay gihatagan man po kog balo ni papa nga wala na rin ako gi-resist akong gitigo mo nakapalit ako daghan kayong lastik ko. Na, kalabalo na lang nato si Joros. Sige kay daghan tog lastik ko si Joros. Naku, akong dili dyan ni mahulot kay daghan kaayo. Magdampa ta ninyo. Oo, Unya di ta mangiskwela ani karon. nadili sa siguro kilain man kay panahon na. Basin ning absent si sir kay basa guro ang blackboard. Tama pudno. Oo, Nya basin og na si sir nya di gyapon ta mosulod ron. dili. Nya basig ma sukot si sir mapusilan tang sir. Nadili lagi kay wala man siya kabalo nga ng eskwela ta. Sige, magdampa na lang ta diri karon. Tara, dito tao, unahan o. Sige, mangita tag dampaanan dito oh. Tara. Dagkan kayo ko lastik ko. Gikawat man ako ni sa lamisa ni sir. Napadyod o tag 20. Nya kani siya 5-5. Napadyod ko dagan re sa bulsa o. Nara o. Ibog sila. Kato sila si Tumboy. Manghagit sa kugdampa. Purot to. Di sila kapildi ani o. Dagan kayo. Napadyod sa kong liog. O. Hoy, Joros! Uy, sir! Sir Bitaw, asa mo ka ng lastik ko? Dito sa lamisa, sir. Gikuha na ako. Dagan kayo. Tag 100 pa yun ka mo kakong gibutang, sir. Nya, napad yun sa bulsa, oh. Dagan kayo. Napad yun diri, sir. O, nangahagbong na gani, sir. Sa may tagiya na, si tagiya. Dito man sa imo ang lamisa, sir. Gikawat na ako. Napad yun diri sa bag, daghan. Unya, di na mo manulod sa klase yan karon. Dilin na sir kay nanghagit man sila si Mr. Nel og si Tumboy nga magdampa daw mi kay iya daw kong pildihon. Udagan man kayo. Pastel, og embargohon ko na ron. Dili man po na ako nihatag sir, balagi mo kong suspindi ron. Di ko musulod sa eskwelahan. Sa naman tao, Oh. yung tiha mo. Oy, basta na lastik ko, Oh. wa na. Musugot na guwag sulod-sulod skulahan. Taas pa jud ni sir. Oh. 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 Taas yung kayo na, kaya kuha man eh. Oh. Sabi. Oh. Taas kayo sir. Binibe. Ay ayaw sir. Binibe. Ayaw sir. Ayaw sir. Ayaw. Sa naman taong ka, Jurusa, taong ka. Oy, Ako mani. ako, maninga dito ka na sa lamisan, hindi kuha. Kani man ang imo sir o nabili. Ako na lang pong giapil o. Nasa bulsa o. Tapos sulod ta klase, misunod, ikaw ako'y klasihan dito. Bahala ka sir Roy. Atangan man ako sila dito si Tumboy o si Mr. Neil kay. Nang anam sila nga. Ugma, balik ha. Dampa ta. Bildiyon nga. Hala na si sir. Basig kwaon niya itong lastik ko. Nadili na to iatag. Oy, nadili tamang eskwela kay sir. Oy. Magklase yun to siguro ta ba kay naman si sir kung saan man ni ron. Nadili tamo sulod. Oy, na magdula ta. Kay wala pa takabalo si Joros. Nadagham niya kay dalalastik ko si Juros on na o pugsulay ko ni Siron hilak yung ko, ligid-ligid yung ko. Nabasin mo inter, siguro na si sir. Oy, kay nagkuyog man si Joros o si sir. Hala, sir. Na si Tumboy. Manghagit na po na ron. Bahala ka diha sir. Ayaw sige kuy-kuyo na ako. Di malason ka ayaw ka sir. Tanawa raw. Ako, yung ignog di malaso, no? Pastilan ni mga estudyantiha, oy. Sao naman tao ni na kuha naman ang lastik ko. Musugot ang sulod-sulod sa eskwelahan. Asam na ko ni pag-report ni mga bata ni Waigi kahadlukan na yun. Di na magbadlog, maestro. Sus, wamang ginikanan po na nagipamalitan po lastik ko po. Kung sa'y gusto sa mga bata na pamalitan. Sus, ginawas la kabalo nga di na manunod sa akong klase. Na, sao naman ni apil ko nagdula nila hinuon may klaro ni mga bataan ni oy. Unsa may mahibalaan na nila puros lastiko, siyatek dagpaay. Sus, Ginoo ko ni mga bataan ni. Kung sao naman taon sa may grado na ko ani, plastiko. Pastila yung bataan ni. Simagi away pa nun ni ron at tahungan ko ni be. Hala, nana si Juros oh.
Unsa man Juros? Nagpaay ta? Oh, si dampay ta. Dagan manggani kay ko. Daghan po kani kuha o. Na, ako, adjog pating daghana. Gipalit ako mama ko. Ikuha na nimo dito sa lamisa ni Sir no. Lagi, palit gunin ni papag ni mama, no? Pataka, Palit radyo yun. nila siya. Dobe, dobe. Sige, dampay ta. Sige, dagan man pug ko. Sige. Sige. Dito ka, kay diri man akong pisto. Atong tikasan si Juros, atong putol na yung stick bili kulay ko. sukol. Sige, sige. Nasi, sikuan ang mudo na siya. Oh, sige. Oh. Sige. Oh. Na ako Tanay, pire. Oh. Na itarong ha. Tarong lagi. Sige. Oh. Button ginako ning plastic ko ni Juros ron. Ayaw, layo lang kay layo kay na. Oh. Hindi ko kadampa. Tuan na. Parte yung sayuha o, mag-abot ng mga tawhana dire. Dagpaay lang ang tuyo yun. Pasti lang yun yung mga estudyantehana ni oy. Musayog mata. Gibaunan pa. Pag-abot dire, magdagpaay ra. Sus, pastilan, lami pa kayo sabot. Sus, pastilan yun yung mga, tuan na o. Paingon ani, away gini, lalis yun yung mga bataan eh. Puros na lastiko. Pastilan, dire rata. Bantayan yung gini ron, maglalis gini ron ah. Ako'y una. Sige, sa luwa dia tumboy. Sige, tarong ha. Ay, di mo ko kabalo, oy. Hinay mo ko bangkok. Na, tikasan kay si Juros. Ana man to, kay dako man kay ko kamot. Wala man to. Ana man to. Na, usab, oy, usab. Usay, usab. Bilin man na isa. Daog naman ko. Bilin man isa. Na, hindi ko palabot, oy. Bilin ko ha. Bagay taron ha. Na, bagay taron. Na, dili man to pwede Juros kay giana man nimo na tikasan man kayo ka dapat tarungon nimo na ako manggoy repirigod na usab oy usab. Sige, ako una be. Uy, di kasay ha. Hindi naman ko kabalo mo bangkok, oy. Katulunan niya. Na, Oh. tikasan kay si Oh, Juros daog naman ko. Ana man to. Tarong nga, og bangkok. Juros, ayaw itulak. Binabi, daog naman ko. So pag daw ka nga hurot man, daog gyapon ta. giana niya. Wala, yan naman to. Kay tada ko, mangkukamot, taas mangkukamot to. Aminaw sa ba? Pag mga na mong bangkok na hurot man, di, daog gyapon ta tumboy. Ah, daog na. Lilyoy. Is, Walong daog. dapat mapinlan og isa. Para mo daog ka. Nagsabot mo, manikas mo. Tikasan daw ta na siya tagoy tikasan oh. Tuan na. Mau pagipagsugod, wa na. Nagtinikasay na, nag-away-away na, naglalis na, pastilan yun yung mga bataan eh. Wagi paingnan ba, di kabalo maglingaw-lingaw, o madagpaay maglingaw-lingaw roon ta. Kung saan po rin sila nga, mag-plastiko ro, may hinungdan yung mag-away-away sila, mawawa na ron, magsinumbagay gina ron. Antay gini mga bata, sus, saon, magdagong ni asam ni nga liwat yung mga bata, eh. Pastilan yun yung mga bata, tuan na, tuan na. Tuaraw, tikas ako gipang dasok malastiko. Suswasa man siya kasundog ng dinulaan na yung ana, oy. Napata da dira Juros na masuko man day kag mapilde na tikasan man kayo ka di na nakuha nun ka napilde nun ka kay nahurot man tanan dapat mabinlan og isa napatad na diraa patik-atik pa jud ka nga pilde na siya nila. No, mao jud. Patadadaha Juros. Nga no, bitong hagit-hagit ka namong duwang tumboy. Sige na. Sige, ako una. Sige. Patad. Sige. Dangan na be. Ambil na mga... Sir, ayaw, sir. Na bahala mo diraa oy. Sige, sir. Ambil. Oh no. Sige, sir. Magpakuyap-kuyap bro. Lala, hoy. Wala, sir, si Juros, sir. Wala, unsa na, sir. Nakuya pa, sir. Lastiko. Ano ni Juros, oy. Sino? Ano lagi ko, sir, kay makuya pa si Juros, sir. Na, Juros. Okay na ka, Juros? Hindi na lagi na ko Silan lagi yung ko, Juros. mga bataan niyo. Puros lastiko lagi. Kuyap-kuyap na yun, no? Parang buya gini mga bataan niyo. Di naman... Ulit ay.